Hi guys, welcome back. For today's video guys, atong buhat karon is skincare tutorial pa karon sa kini nga skincare. 7 days by her skin. Tanawa na to guys kung effect mo din siya within 7 days. Ang good din butang is power exfoliating. So ato nang sulay na gamit guys. Sulay na ako nagamit. Anyways, gamit na ko kay lahi nga skincare product o beauty products. Dili kay siya ma-effect. Ay naman kung ano ni ako sa basta kay dili na kay siya ma-effect kung ano magamit na lang ko nito. So karon ako ipatuto nito kung atong natawon kung effect ba gyud ni siya sa atong gagway. Precaution guys. Test the skin for sensitivity to the product prior to use. If no allergies occur, you may start using the product. In case of severe redness and itchiness, stop use of product. If you have previous allergic reaction to any skincare products, currently pregnant or lactating, please seek advice for your dermatologist before using the product. To i-test daan ang product before na magamit ani, before na to i-gamit ko to sa tuang dagway. If no allergies occur, you need to start using it. Kung hindi ka ma-allergic, pwede na ka makapamutang. Hi guys, quick update. It's my day 1 daytime.
Hi guys, a quick update. So, mao na siya yung resulta after 4 days guys. Wala gi ko ka-vlog og second day, third day. Kay nakapoy kayo. Basta at least napakita na ko ninyo sa first day na ko kung unsa na ko siya, kung unsa ang iyang procedure. So muna ni ang resulta niya sa 4 days nga ginamit na ko, 4 nights and 4 days. Muna ni siya guys, namakpak na gid siya. Diri may pinaka pakpak og diri. Muna to guys. Update ko na lang kayo sa ika 5 days. Okay guys, ika 6 day na nina ko nga gamit sa 7 days by Her Skin. Dayon mo na siya ang resulta. Human ako bago kong ligo. Dayon human ako og pang toner og pang sunblock. Kita ninyo ni guys, maklaro ba? Mana siya resulta guys. Ang tanaw kay murag wala ra kayo siya ning effect, basig more days pa. So wala ko naka-vlog sa ika 5th day. So 6 ako diretso, tapulan gyud ko mag-vlog guys. So i-update gyapon man ako sa ika 7 day tomorrow. Kaya itong humanon ang iyang kuan nga 7 days. So guys, it's my 7 day. Man ako panghilamos dayon mag-tuner na ko. So, finish na guys. This is my 7 day. Muna yung siya resulta. Buwas ko. Seven days of using 7 days by Her Skin. Basig more days pa siguro ni guys. Kinanglan pa siya taas-taas nga adlaw. So, guys, i-update rin hapon muna ako. Taman mahurot ang isa ka set. Doon ako ang isa ka set. Dayon, ako rin hapong i-update sa inyo ha. So, hi guys. Welcome back. Last na ni siya na ako gamit karon guys on 7 days. It's my last day nga magamit ko ani kay nahurot na siya ko. Last na ni siya. Dayon, ako ipakita ninyo kuan murag 1 month na ko. Basta nahurot na ang iyang isa ka kuan. Dayon, mo ni siya resulta. Manan ako panghilamos guys. Mani, klaro ba? Klaro ninyo? Magnit-nit pero niya lang kay wala manggukoy kuan. Pakita na ko ninyo kanang naa ko sa gawas sa balay karon kanang landag ang background. Mamutang sa kudaan basta last na ni siya nako, wala na iya mo, gamay na lang siya kaayo, mo na lang niya siya iya ang tuner. Tayon ang iya ang sunblock. Una na ni ang sulod. Tayon ang kaning night cream, ang iyang night cream. Klaro ninyo guys. Ang iyang night cream mo na lang ni sulod. So last na ko ni siya unyang gabi. And dili na ako ni siya i-video guys, dili na ako ni siya ipakita ninyo. Basta last day na ni siya na ako nga gamiton karon. Dayon mao ni siya ang resulta. Tanaw guys ha. Wala pa ko kapamutang karon. So mao na siya guys, murag wala ra kay siya ning effect sa akong nawong. Nagya na siya effect pero gamay lang. Kinahanglan pa gid siguro og order pa kog isa. May pakita ninyo akong last nga pag-apply sa 7 days by Her Skin.
ngit-ngit guys, no, sorry kayo kay nara ko sulod sa amua. Di lang kay pakita man ako ninyo unsa sa ang reflect nga nasa gawas. Ang ato ko gawas ron man ko pamutang aning sunblock. So napa siya para ugma guys ang kani. Pero ang katong night cream last na gito siya unyang gabi ako kay di na siya makuan. Pilo ko na gid siya. So, mani siya resulta guys. Wait lang. Kung ipakita inyo guys ang yung reflex sa gawas. Kung nako sa gawas. So, mauni ang ako ang kuan sa gawas guys. Mauni siya guys. Sinsya sa background. So, mauna siya basta na ako sa gawas guys. Siya, gamay rin siya ang effect. Kanang mo-order pa kog isa ka karton para duha ka karton ako ang magamit, duha ka bag akong magamit. Dahil ayha ko mo undang. Sige, mora to guys. O, if you like this video, please don't forget to like, share, and comment below. And subscribe. And don't forget to hit the notification bell for more video updates. Bye-bye!